daghag alan tuson, makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalaan. Kay siya nga nagtuyo kanato, makagagahom sa tanan. Magpabilin kami kanimo, muagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba. Kay ikaw man ang tapos na pasidunggan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi sisus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pagiguban. Welcome sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nag-uban og nagapanalipod sa matag usa. Padayon tani ang giamuma o padayon tang gibantayan o giampingan sa iyang mga pulong kanunay tani ang gigiyahan. Walay hunong ang Dios sa pagpangulo kanato sa tibok natong kinabuhi. Kanunay tani ang gi-safety sa tanang dapit. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang mga pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios. Ilabi na nga iya na usab nga ipasinati ang ihang pagkamaayo sa atong pagsugod nining adlaw sa pag-alagad nato kaniya. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nahigugma kanamo, kanunay nagapasinati sa imong kaluoy, kanunay nagmatinud-anon sa imong mga pulong, kanunay namong nasinatian. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagpamati kanimo, sa pagkaton sa imong mga pulong nga modala kanamo diha sa imong mga saan. Niya usab kami aron sa pagpasalamat kanimo sa walay hunong nimong pagtagbo pag-amuma sa imong mga tawhan. Padayon nimong gi-safety o Dios ang matag kinabuhi. Padayon mo kami gitudluan sa mahitabo sa unahan, isan pa sa imong mga pulong nga imong ipasabot kanamo nga ikaw mo balik alang kanamo. Imo kami gidasig sa pagpangandam sa tanang panahon. Musamahan nagpasalamat kami sa walay hunong nimong pagdasig kanamo sa pagkinabuhi. Uyon gayud sa imong gusto ug sa imong kaubuton. We declare blessing sa matag usa nga sa pagpamati namo karon. Do na may mga makatunan nga mga mensahe gikan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Good morning sa atong mga kaigsuonan nga nanminaw sa ato ang FM Station 101.3 nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Manlabuyog. I declare blessing sa matag usa. Sa pangalan ni Ginisus ang tanan nga nagasunod din imong programa, ako nagatuo nga panalanginan gayud sa Ginoo. Kanunay lig-unon ug ubanan ug proteksyonan sa Ginoo. Ang Dios nga atong gilagaran dili gid siya malimot sa iyang mga saan, dili gid siya mapakyas sa iyang mga pulong, kun ang iyang mga pulong atong ikikinabuhi sa atong pag-alagad kaniya.
May buntag mayo nga pagiguban ilabi na sa atong mga kigsunan nga mo replay nining maong programang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios uban magapanalangin kanining tanan. Ug may buntag mayo pagpaminaw ilabi na sa atong mga kigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar sa Pilipinas ug maingon man sa gawas sa nasod. I declare blessings sa matag usa. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw sa atong mga kigsunan nga naghatod na og mga mensahe diri sa ato ang programa ug ang atong diskutan karon sa atong panag-uban mahitungod ni sa pangutana nga nagdamgo siya unya nagdamgo siya og mensahe sa Dios diha sa Amos kapitulo 4 na kinsa mangguning ipasabot ni ini. Moni atoro Tagalog pagtagad ako ning nabasa mga kaigsunan tungod kay check ko sa mga mensahe kung doon na ba'y mga pangutana diri sa ato aking kanatong tanan. Maayo nga pakiguban ni John Iwag GC. Good morning Pastor, God bless kauban sa tibok mong pamilya. Malipayon nga kabuntagon kay gipamata sa atong Ginoo. Dako kayo na natong grasya nga dawat. Hallelujah. No? Salamat kaayo sa Ginoo nga iyatang gibangon ihatang gitagaan na pugigayon nga makaalagad kaniya. May buntag ni Imalin at Sandy Prasad, maayong buntag Pastor Gideon ug sa tibuok nimong pamilya ug sa tanan nagsunod sa programa. May buntag maayo nga pakiguban ni Yamsis Ninaw. Maayo nga buntag Pastor ug maayo atong ginabuhi nga Dios nagtan-aw ko gikan sa Bukidnon. May buntag sa atong kigsunan nga nas Bukidnon. Ang nangutana ni ini mga kigsunan si Kilisti Pargan Rivas Rulin matud pa Pastor mayong gabi ako nagdamguhan ang Amos 4:12 pangandam pagatubang sa imong Dios unsay pasabot ani. Amo ni atong tagaan og pagkagad sa atong panag-uban tungod kay may koneksyon ni sa atong pag-alagad karon sa Ginoo. Mayong buntag ni Ana Zamora, mayong buntag Pastor Wansing og maminaw sa pulong sa Ginoo from Butuan City. Good morning. Ang Diyos magpanalangin. Mayong buntag ni Vivian Aligado og mayong buntag Pastor Gideon uban sa imong pamilya. Og mayong pagiguban ni Iboniza Kia. Mayong buntag Pastor from General Santos City. Good morning. Ato mga kigsunan diha. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Vilinario, mayong buntag matud pa dalay ko ng Ginoong Dios sa langit. Mayong buntag Pastor, ang Dios magpanalangin sa tanan. Pray request Pastor dili sa ako ang self para sa ato atong nasod na kadtong kusog nga 6.7 o 6.9 ng linog. Dili sinyalis na ang musunod mas dako pang katalagman sama sa 2019 linog diri sa Mindanao na halos bulan ang nilabay bago nawala ang mga aftershock na po diha sa Mindanao, no? Matod pa diri mga kigsunan ingon diri tapos ang sunod kay COVID na ay mga panghitabo sa Bible
nga gigamit ang linog kay naay ipahinumdom o nasuko na ang Ginoo sa iyang katawhan. Salamat sa pagtagad kanunay Pastor, ang Ginoo magatiman makikuyog kanimo kanunay og sa imuhang tibok pamilya. Salamat kayo no, Belinario Iskitlorindin no. Salamat kayo sa Ginoo. May butag ni Regina Porto. Good morning Pastor o guban. May butag maayo nga pagiguban ang Dios magpanalangin. Oras sa nga programa alas 6 dos na sa kabuntagon. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan mao kining mga buhat nga magsugilon kanato nga nagkinabuhitang balaan ingon nga nangandam kita sa pagatubang sa Ginoo. Ang pagpanganda mga kaigsuonan or pagsugat dili na mao ang panahon sa kamatayon. Ang pagpanganda mga kaigsuonan diha sa pagsugat nato sa Ginoo samtang buhi pa o samtang may gininhawa pa labaw sa tanan samtang may kusog pa. Pilipod maayo mga kaigsuonan nga isa ra pong mangandam 50-50 na. Maayo nga buntag, maayo nga pagiguban ni Refund, maayo nga buntag Pastor live nagka sa 96.7. Great ko sa tanan nga mga sumasilingan. Maayong sayo sa kabuntagon tanan requestong magpadayon salamat. Maayo nga pagiguban ni Annalise Karina Limpahan Saikon. Good morning ninyo diha si Sang Dios magpanalang. I declare blessing sa tanang matinud-anon o walay hunong sa pagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mayong buntag ni Nars Buyan, may buntag Sister Nars. Mayong buntag Pastor Gideon, Pastor Russell, kumusta na ako'y PM Pastor Gideon, salamat. May buntag nimo diha Sister Nars sa kaigsoon nga nanod ka diha sa Bujol. Kumusta mo diha Sis Nars? Mayong pagiguban ni Jerwil Limpahan Badoy. Good morning Pastor. May buntag Pastor Jerwil. Ato ison nga nanod ka diha sa Lunoy. Good morning. Mayong buntag ni Mahiti Mandagat. Good morning. Ang Dios magpanalangin. Si Giovanni Opon Lofranco. Mayong buntag ang Dios magpanalangin. Ato igsuon nga nanod ka diha sa Canada. Good morning nimo diha Dong Joel uban sa imuhang buotan og kugihan gyud nga asawa. Wala man gito mi ka ano kay mamat pa og ako nagatuo nga ang Dios padayon magauban kanimo, padayon proteksyon sa inyong pagpuyo diha sa Canada. Ang Dios magpauswag ug ang Dios padayon sa pagpanalangin sumala sa iyang mga pulong. Morning, good morning atong mga igsuon si Juni Kabahog maibuntag si Ariel Igunya. Good morning, ang Dios magpanalangin. Sa tanan mo reply ni ini may buntag ako ding i-great no si Brother Baltasar. Maing buntag nimo diha Brad Baltasar, ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Good morning ug maayong pakiguban labi na sa atong mga tigsunan nga silent listeners sa atong programa ang Dios magpanalangin. Paday na akong gidasig ang matag usa mga tigsunan nga ato kayong i-share ang atong programa kasi inyong pag-share ni ini panalanginan tas Ginoo. Kay kabahin mo sa pagpalapnag o pagpalapad sa pagsangyaw mahitungod sa plano sa Ginoo sa kinabuhi sa tanang mga tao. Kag idumdumahan nga ang pulong sa Dios nga atong nadunggan dili para lang nato kundi para sa tanang tao labi na sa imuhang amigo, kaila higala ug sa imong pamilya. Ikan na Nars Buyan, gracias sa Ginoo maayo ra kami diri Bohol Pastor. Salamat kay sa Ginoo ang Dios paday naguban. Mayong buntag di Jocelyn Oligar. Mayong buntag Pastor Gideon, salamat sa Dios karong buntaga kanatong tanan. Kalaygon ang Dios nga maoy magauban kanimo ug kanato. Ug ang Dios magauban magapadayon sa pagpanalangin labi na sa ato karon nga pag-uban mga kaigsuonan sa mensahe sa Ginoo. Ako saning andamon mga kaigsuonan ang gi-request diri magpadayon ang magpadayon. Sige ako ra ning andamon unya ato ra ning tagaan og pagtagad og panahon
human sa atong paghisgot na sa pulong sa Ginoo. Atong hisgutan mga kaigsuonan ang pulong sa Dios nga naghisgot sa Amos 4:12. Kuhain yung Biblia unya ayaw ra gyud og kana bitaw nga kalimot sa mga mensahe nga imong madunggan sa ato karong panaguban. Amos kapitulo 4. Ang Amos usa ni sa mga minor prophets sa Biblia. 4 versikulo 12. Ang konteksto dinhi mga kaigsuonan, wala makakaton ang Israel. Sa versikulo 12 ingon dinhi nga busa katawhan sa Israel, silutan ko gayod kamo ug kahimuon kuman gayod kini pangandam sa pag-atubang sa inyong Dios. Dalaygon ang Dios nga bagapadayon sa pagpanalangin. Dunay pangutana sa atong igsuo ni Sister Jocelyn ang nagpangutana ni ini. Adili Sister Jocelyn, si Kilisti Pargan Rivas Revolin nga matud pa sa iyahang pangutana. Mayong gabi pastor, gabi ako na damguhan ana di ay no. Pastor, gabi ako na damguhan ang Amos 4:12 pangandam pag-atubang sa imong Dios. Unsay pasabot ani? Ang Amos 4 mga kigsunan naghisgot na sa kahimtang sa mga Israelita nga gipadad-an og mga mensahe sa Dios. Sa kadaghang mga mensahe o malagad sa Dios nga gipadala sa Dios alang sa iya makatawhan nga mao ang mga Israelita. Kay kini si Amos mga kaigsunan, before ni abot si Amos o nagsugod si Amos sa paghatod og mga mensahe sa Ginoo, daghan na kaayong mga mensahidor. Sa wala pa mo abot si Amos, buti pasabot daghan na kaayong higayon og panahon nga ang Dios nagpahinumdom sa katawhan nga iyang gihigugma. Katawhan nga iyang giluwas gikan sa kamot sa Ehipto. Maingon man sad nga kita karon giluwas pinaagi sa dugo ug sa kamatayon ni Jesus Christ. Gikan sa pagluwas sa Dios sa mga Israelita pinaagi kang Moses, gikan sa Ehipto ngadto na sa paingon sa Kanaan hangtod nga nagpuyo diha sila sa nasod sa Israel. Hangtod na bahin ang duha ka ang nasod sa Israel nahimong Juda ug Israel after sa kinabuhi ni Haring Solomon. Hangtod nga gidumala ang mga Israelita sa mga duha ka klaseng mga pangulo. Kay nahimo mang duha ka gingharian ang katawhan sa Dios. Unya gipadad-an sa Dios og mga dagko nga mga propeta sama ni Isaias, Jeremias, Daniel. Apan wala gyapon sila maghinulsol, wala gyapon sila mamati. Wala gyapon sila mobalik sa Ginoo, nagpabilin gihapon ang ilahang katiga sa ilahang kasing-kasing. Bisan pa man sa mga mensahe o mga milagro nga ilang nakita. Lamang si Apostol Pablo, dunay mga rason nganong nahitabo kini para ang kaluwasan nga giandam sa Dios dili lamang mo madawat sa mga Israelita kundi madawat sa tanang mga tao bisan sa mga hintil nga mao kita. Aron mo abot ang kaluwasan pinagi kang Kristo. O sa panahon nga ang mga Israelita, mga kaigsunan, nagpabilin ang ilang katiga sa ilang kasing-kasing, nagpabilin usab ang mga pasidaan sa Dios. Ang nagkanindot mga kaigsunan sa kinabuhi sa tao, wala gyud pasagdi sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nga atong gilagaran nga mo'y tagiya sa tanan,
tinuod gyud ang iyang gugma. Dili gyud siya malimot sa iyang mga saad niya, dili gyud niya pasagdahan ang ihang mga katawhan. Lamang dunay mga warning o pasidaan ang Dios. Dunay mga warning o pasidaan ang Dios nga kung ang tao dili gayon manumbaling sa mensahe o maabdan siya sa kamatayon, wala gyud say kasiguruhan o mahimo sang pakyas sa mga saad sa Dios nga mao ang kinabuhing dayon. Mahinungdan nga ikaw ug ako nga nakasinati sa nagkadaiyang mga katalagman apan sa panahon nga moabot ang mga nagkalain-lain nga mga katalagman sa atong kinabuhi, padayon usab nga gipasinati sa Dios ang iyang proteksyon. Og tungod niini hangtod karon buhi gyapon ta. Og nakita sa Dios nga nanginahanglan ta kanunay sa iyang mga mensahe. Nakita sa Dios nga nangita gyud ta og kasiguruhan sa iyang mga saad ug mahinungdan nga sa ato karon nga panag-uban iyatang amumahon sa iyang mga mensahe nga naghisgot sa pulong pangandam. Mga ilhanan nga angay natong hisgutan karon mga kigsunan, mahitungod sa kasiguruhan nga nagkinabuhi gitang balaan kay maumag yunay mensahe sa Dios aron ang tao andam sa pag-atubang o pagsugat sa panahon nga siya mobalik. So ato krong hisgutan mga kaigsunan, mga buhat nga nagpakita nga kita nangandam or mga buhat nga nagpakita nga nagkinabuhi gitang balaan. Maunay ato rong hisgutan mga kaigsunan sa ato karong panag-uban. Og ang gipasabot mga kaigsunan sa Amos Kapitulo 4:12, naghisgot ang Dios sa katig-a sa kasing-kasing. Naghisgot ang Dios mga kaigsunan sa kagahi sa ulo sa tao o sa panabot sa tao. Apan bisan pa niini, dunag yapoy giablihan nga paglaom ang Dios. Timan bisan unsa kagahi sa tao, bisan unsa ka tig-a sa tao, samtang buhi pa ang tao, padayon nga giablihan sa Dios ang pulong paglaom. Nganong miingon ko nga giablihan sa Dios ang paglaom ni ining maong bersikulo, tungod kay gidasig gyapon niya ang tao nga pangandam sa pag-atubang, pangandam sa pagsugat o pag-atubang sa Ginoo. Wala gyapon pasagdahi sa Dios ang tao samtang buhi pa. Inana ang Dios nga maoy nagluwas kanato pinagi kang Kristo Jesus. Ang imuhang pamilya, imong mga higala, ibin sa imuhang kaugalingon sa atong kaugalingon usahay, makahinumdum ta nga kaniadto grabe gyapon tagahiya. Siguro kapila na makasinati ang atong kinabuhig disiplina. Apan dunay mga panahon nga atong mahinumduman ang atong gibuhat kaniadto, mubalik ra gyapon sa kalibutan alang ni adtong mga taong off and on sa pagpangalagad. Apan bisan pa man si ana nga sitwasyon, padayon ang Dios nagpadag mensahero sa atong kinabuhi ug hangtod mga kaigsunan sa pag-abot sa atong Ginoo. Inana ang Dios nga nagatiman. Pero dunay mga mensahe ang Dios nga nagpakita sa mga tao nga dunay kasiguruhan sa paglaom o gusto sa Dios nga usata nga naay kasiguruhan sa paglaom nga kita makadawat og makasulod sa kinabuhing walay katapusan. Nga dili mahimong kawang ang atong mga sakripisyo nga nakita sa Dios sa atong pag-alagad kaniya. Mga igsuon, ang ato ro nga pagkahisgutan, mahitungod ini nga bersikulo 12 sa Amos 4 mga kaigsunan. Niining
ato karon nga panag-uban, atong hisgutan kining mga buhat. Mga buhat sa atong kaugalingon nga nagpakita nga nagkinabuhi gyud ang balaan. Ingon nga andam ta sa pag-atubang sa Ginoo. Mao gyud usas ato karong hisgutan o pamalandongan sa ato nga pagkinabuhi. Dunay mga awit magkalangit nga nagsulti, andam ka na ba? Andam ka na ba sa pagbalik niya? Mao barong tunuha. Daghan nga mga awit, mga kigsunan nga naghisgot aning pulong pangandam. Importante gyud mga kigsunan, nangandam ta sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesus. Unya, dunay mga buhat nga magsugilon ka nato nga sigurado gyutang nangandam. So ato ning hisgutan ang mga buhat nga nagpakita o magsugilon ka nato nga nangandam gyud ta sa pag-atubang sa Ginoo o nagpakita nato mga kaigsunan nga kana bitaw nagkinabuhi tang balaan. Kay kining pagkinabuhing balaan mga kaigsunan, daghan kaayong moangkon ani. Unya ang uban sad wala pud moangkon aning pagkinabuhing balaan kay mabuko masilas ilahang mga binuhatan. Mao hinungdan nga ang ilahang kinabuhi para matagaag kadasig sa mga saan sa Dios, dili na sila mo hisgot aning pulong pagkabalaan. Ang ilang hisgutan ang tinuod nga simbahan. Adto na sila mutago ug adto na sila murag alam-alaman nila ang ilang kaugalingon nga kunuhay na sila'y paglaom sa kinabuhing dayon. Bisan gani kitang mga tao, mga kaigsunan, ikaw ug ako naminaw siguro karon sa ato nga programa. Sigurado magyong naminaw ug nagkayusa ta diri karon sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Pwede ra gyud nato mga kaigsunan nga alam-alaman nato tong kaugalingon nga moingon ta nga luwas na gyud ko. Sigurado gyud ko nga makasulod og langit. Para makaingon ta nga kana bitawng gialam-alaman nato tong kaugalingon. Pero ato ra gyud ning siguruhon, ato ra gyud ning klarohon samtang do na pay panahon. Kadili sad nato maklaro ni kung wa na higayon. Labi na kung mopauli na ta diin tagikan. Atong hinumduman ang pagsugat nato sa Ginoo or kanang pagpangandam sa pagsugat sa atong Ginoo, dili na mga igsuon nga pagsugilon sa panahon nga kita hapit na mubalik sa kalibutan or hapit na mubalik sa yuta. Kundili naghisgot ni sa ato karong sitwasyon nga samtang daghan na kaayong mga ilhanan nga nagapanghitabo, dili lang kay nagpuli-puli kundili nagdunga na ang mga ilanan. Sama ning gubat, linog, kamatay, kagutom og mga trahedya nga dili nimo masaysay mga kaigsunan og dili matugkad sa kaalam sa tao. Prehaaning korupsyon, lisod kay nang tugkaron sa mga tao kanang korupsyon. Nganong lisod mga kaigsunan, kabalogod nga sa apan gihimong maayo. Mauna nga usa na sa mga ilhanan mga kaigsunan nga sa ako nang gikaingon nga dili lang nagpuli-puli ang mga dagkong ilhanan kundi nagdunga na ang mga dagkong ilhanan nga mobalik ug moabot na si Jesus. Ug ang mga panghitabo karon sa kalibutan kinahanglan mapukaw ang mga tao. Dapat diha madasig ang mga tao sa pagpaduol sa Ginoo sa seryoso nga pagkinabuhi sa pagkabalaan kay maunay mga walig yun sa Dios sa iyang mga alagad nga atong makit-an diha sa balaang kasulatan. Diha sa Amos 4:12 imong makit-an nga
bisan unsa katig-a sa kinabuhi sa tao, wala gyapon si rad-i sa Ginoo ang kaluwasan. Wala paghihapon si rad-i sa Dios ang pulong paglaom. Iyang gitagaan gyapon ang tao og chance. Katong mga tao nga buhi pa, nga makahinulsol pa, makabuhat pa. Alang nato mga kaigsunan nga nagtuo na Ginoo, diin duna na tay gibarugan nga mga simbahan o mga kahadoktrina. Kinahanglan mga kaigsunan nga sa atong pagbarog ni ana, dili nato na ikumpara sa kinabuhi o sa gibarugan sa mga tao. Kundili, kung doon na tayo gibarugan nga mga doktrina sa atong pag-alagad sa Dios, ato gyud ang himay-himayon sa tanang panahon, samtang makahimo pa kita. Kung kanang maong doktrina, nakatabang ba na nato sa pagkinabuhing balaan? Importante kaayo ni kanang pulong pagkinabuhing balaan, kay wala gayoy tao nga makakita sa Dios kung siya dili balaan. Di gyud makakita sa Dios ang taong wala magkinabuhing balaan. Apan ang tao nga nagkinabuhing balaan mga kaigsunan, sigurado gyud nga ikalipay sa Dios. Og dunay gyud kasiguruhan sa gisaad sa Dios nga kinabuhing walay katapusan. Alang sa mga kaigsunan nato nga dugay nang nangalagad, og sa ato mga kaigsunan nga bag-o pa lang nagsugod sa pagpangalagad, kining maong mensahe mutabang nato sa pag-ila sa atong kaugalingon nga nagkinabuhi gyutang balaan. Importante kay na dili lang kay mubarog tas atong doktrina, mubarog tas atong simbahan, wala man na say pulos. Kon sa atong pagbarog wala ta dili ta kakita ni ining mga buhat nga ato karong pagkahisgutan, nga ato karong madunggan sa atong panag-uban. Mahimong useless o kawang ang pakig-away o pakiglalis tungod lang sa doktrina o sa karatula, kun sa mga buhat zero ta. Wa gyud nay pulos mga kaigsunan. Kun sa mga buhat zero ta. Kay sa paghukom sa Ginoo sa tao, dili niya pangitaon sa kinabuhi sa tao ang iyang doktrina. Dili tan-awon sa Ginoo diha sa kinabuhi sa panahon nga ang tao hukman. Dili mo tan-aw ang tao, dili mo tan-aw ang Ginoo kung unsa ni siyang relihiyon na, unsa iyang doktrina, dili na mo tan-awon sa Dios. Dili mo susi ang Dios sa kinabuhi sa tao kung sa Epeso ba ni nagsimbahan, sa Pergamo ba ni siya, sa Smyrna ba ni siya, Laodicea ba ni siya, kay doon na may 7 ka klaseng simbahan nga gihisgutan diha sa gipadayag. Ang 7 ka klaseng simbahan, mga kaigsunan, gipakita diha ang nagkalain-lain nga mga buhat. Unya sa diha nga moatubang gipakita diha nga inig tan-aw. Mo nang niingon ko nga dili ta magsalig kung dugay na tang nangalagad. Dili na to ikumpara ang gidugayon sa kinabuhi nga bag-o pang nagsugod. So kining tanan mga kaigsunan, alang ni sa mga bag-o o dugay nang nangalagad sa Ginoo. Dili lang sa pagsimba. Kana bitawng pagpangandam sa pagsugat sa Ginoo, kay mauman ay giablihan nga paglaom didto sa Amos 4:12. Ingon ang Dios, busa pangandam sa pagsugat sa Ginoo. Ang pulong pagpangandam mga kaigsunan sa pagsugat sa Ginoo, makita gyud na sa buhat. O kining buhat dili lang sa matag Domingo. Iman-an gyud nato na kun dili sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, naamantas atong trabahoan, naamantas atong negosyo, bisan asa ta, mga igsoon, sigurado gyud dapat nga nagkinabuhi tang balaan. Dili lang sa panahon sa simbahan, dili lang panahon diha nga naa ka sa imong balay, dili lang diha panahon sa imong trabaho, negosyo, o kaha sa imong mga palibot,
mga kaigsunan kundili sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Ug ania ang mga buhat mga kaigsunan nga magpakita og magsugilon kanato nga tinuod gyud tang nagkinabuhi, nga tinuod tang andam sa pagsugat sa pag-abot sa atong Ginoo. Dili lang kita maoy andam dapat kundi ang ato sang pamilya. Kay kung andam ka, gamita ang imong pagkaandam para mahimong andam pod ang imong pamilya. Ayaw pasagdahi ang imong pamilya. So una nga mga buhat nga atong susihon kung naabatan niini, mga kaigsunan, naabay pag-ampo nga nagkahiusa. Nakita ba nimo nga nagkahiusa ba ang imong pamilya sa imong pag-ampo sa Ginoo? Importante yun na pag-ampo nga nagkahiusa. Usa sa mga ebidensya mga kaigsunan nga nagkinabuhi o nagpakita nga nagkinabuhi tang balaan, mga kaigsunan, ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, kuyog ang atong pamilya, kanunay miduol sa Dios. Kanunay uhaw sa presensya sa Dios. Mao ni ato ro nga utingkayon. Una mga kaigsunan sa ato karong hisgutan, makita nato ang gitawag self-examination. Importante gyud na mga kaigsunan kay sa sigitag pakigsusi sa kinabuhi sa uban nga dili kita mo'y mga tubang. Dili man ta maoy mga tubang sa kinabuhi sa mauban. Gawas lamang kung doon na kay kaakuhan, sama sa example, nangulo ka sa mga tao, o kaha, na kay pamilya, doon na kay kaakuhan, kumbaga, ipakita sa libro sa Ezekiel, manubag ka. Pero doon ay mga ipakitang kagawasan nga dili na ka manubag. Sa panahon nga imong gibuhat ang pagsugilon o pagsangyaw sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios sa imong pamilya o sa mga tao nga imuhang nahimong kaila. Kung imo nang nasangyaw o imo nang gipasidan-an apan wala sila manumbaling, wala na kay tulubagon sa ilang kinabuhi kung magpabilin silang makasasala. Pero samtang buhi pa mga kaigsunan ang imuhang kaugalingon o ang imong Pinoyanan, nagpabilin kining gitawag kaakuhan. So dili gyud nato ihunong ang pagsangyaw o pagdasig mga kaigsunan sa uban nga maoy gikinahanglan samtang buhi pa sila. Lamang kung doon natay pagdasig o pagsangyaw sa uban, mas siguruho na to ang itawag self-examination. Kay nga naman, mahimo manggong buhi ug mahimong epektibo ang atong pagsangyaw sa atong pamilya kung kita mismo nagkinabuhi sa atong gisangyaw nila. Naghisgot ang kaluwasan, dapat ang atong kinabuhi nagpakita o atong binuhatan nagpakita nga naagitay kaluwasan nga nabatunan. Kung maghisgot ang kaluwasan ngadto sa atong Pinoyanan o sa atong pamilya o sa atong mga kaila, apan mismo sa kasalanan ulipon gyapon ta. Sumahimong balikwaot kaayo ang kinabuhi. Mahinungdan kitang mga Kristohanon. Ang tinuod nga kinabuhing balaan dili maoy pakigtandi sa kinabuhi sa uban. Ang pagtinuod nga pagkinabuhing balaan dili pagpangumpara sa mga taong nangalagad usab sa Dios, kundili mao ang pagsusi sa kaugalingon kung doon na ba'y kinabuhi ang atong pag-ampo sa Dios. Uhaw bata sa presensya kanunay sa Ginoo. Importante na ay panaghiusa. Naghiusa ba mo sa pag-ampo? Labi na gyud diha sa simbahan. So usa sa mga kanabitang ilhanan nga o mga buhat nga nagpakita nga nagkinabuhing balaan, atong basahon mga kaigsunan kini nga Mateo 18:20. Nagpakita na spulong panaghiusa. Mateo 18:20 nag-ingon,
18 niya, versikulo 20. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Ang pag-ampo sa magtiayon o pag-ampo diha sa simbahan nga naghilalis ang pag-ampo kana bitang wala magka-uyunay, usa na sa mga ilanan mga kaigsunan nga dili makatabang, or usa na sa mga ilanan nga wala magkinabuhing balaan ang tao. Unsaon man aron magkahiusa ang inyong mga pag-ampo diha sa inyong simbahan, dapat ang mga sakop sa simbahan submission sa leader. Doon na gyo'y pagtahod o doon na gyo'y respeto sa leader kaysa pagbuhat ni ana, gibuhat na nila diha kang Kristo. Sumunay tinguhaon sa matag tao nga dunay gipasakupan nga simbahan. Dili maayo nga ni simbata sa Dios unya nagkasumpaki day ang atong nagkasumpaki day imong pag-ampo. Naagyo mo'y nagkahiusa bisan kani sa balay, like example diya sa inyong balay. Usa sa mga ilanan mga kaigsunan nga nagkinabuhi kang balaan, wala magkasumpaki ang inyong mga pag-ampo. Siguro dunay pangutana, Pastor Gideon, ako ra may nahimong Kristohanon, unya ang ako ang pares waldi pa man. Unya unsaon man aron mahitabo ka ng pulong panaghiusa. Natural dili pag yun na mahitabo ka ng pulong panaghiusa o kining maong mensahe dili na para anang ang usapay nahimong Kristohanon. Kini maong mensahe nga pulong panaghiusa alang lang ni sa mga pamilya nga nag-alagad na gyud sa Ginoo. Alang lang ni sa mga kanang like example diha sa simbahan. Nagsugod na sa pagpangalagad sa Dios, pareho nang nag-alagad. Na unsa may buhaton anang ang pares wala pa mangalagad. Doon ay tambag si Pablo. Nga kon ang bana Kristohanon or ang asawa Kristohanon, iyang ipakita ang iyahang pagka-Kristohanon diha sa iyang mga buhat o diha sa pagtahod niya sa iyahang Pinoyanan. Doon na sa respeto, ipakita nga maayo ang iyahang mga buhat, dili lang sa tubangan sa Dios. Sa ingon, ang bana or asawa nga dili Kristohanon madala. Kay lisod mapod kaayo matod pa ni Apostol Pablo nga moangkon tang Kristohanon unya ang batasag kinaiya pinulungan, lupig pay dili Kristohanon. So importante na mga kaigsunan kanang atong mga buhat. So kining pulong pag-ampo nga magkahiusa mga kaigsunan nga mo'y unang ilhanan nga nagpakita nga nagkinabuhitang balaan sa ingon andam ta kanunay sa pagsugat o pag-atubang sa Dios. Speaking about magkahiusa, alang ni sa mga Kristohanon or alang ni sa mga pamilyang nahimo yung Kristohanon like ang bana o ang asawa. Dili maayo nga mag-ampo ang bana o ang asawa nga magkasumpaki ang ilang inampuan. Buti pasabot wala sila magkahiusa. Ang asawa nag-ampog motor, unya ang bana nag-ampo og balay. Unya ang gipangayo sa asawa, Lord, motor Lord. Unya dili mo amin ang bana kay ang iyang gipangayo balay. Ayaw lang motor Lord. Balay ra Lord kay dili kapuy-an ang motor. Kanang nagkasumpaki. Ang gipakita diha mga kaigsunan, walay tabang ang Dios. Dili masinatian sa tao ang tubag sa Dios, ang kanabitang presensya sa Dios. Importante gyud mga kaigsunan naghiusa diha sa mga pagampo. Una nga kung doon na mo'y pangayoon, sa butasa.
Sabuta ang imuhang asawa, sabuta ang imong bana. Kay panahon nga mangayo mo anak sa Ginoo, ihatag yun na niya. Walay mga makainguntang kakulian. So importante yun ng pag-ampo nga magkahiusa. Mauna nga diha sa simbahan, nga nung grow kayo ang simbahan, kay nakita sa Ginoo nga nagkahiusa ang mga katawhan diha. Kay kung nagkahiusa ang mga katawhan diha, ang mga sakop sa simbahan, 100% ni submitar sila sa leader. Nagampo sila nagkahiusa. Nakitaan sa Ginoo nga nagkahiusa sila kay ni submitar ang mga sakop sa simbahan. I-bless gyud na sa Ginoo kanang maong simbahan. Pero kung ang simbahan, ang mga sakop sa simbahan na sila'y mga kaugalingong agenda, unya kung magsugo nagwali ang pastor, ang uban diya magtakmol-takmol. May pay mangundag, mangitag laing simbahan. Nga magkahiusa gyud. Kay ang gipakita diha, duha og tulong magkahiusa, useless ang daghan nga wala magkahiusa. Kabantay mo, unsay problema sa tao, unsay problema sa simbahan, nganong wala mo uswag, tungod kay ang kinaiya, nagpabiling daot, nagpabiling guba, wala magkahiusa bisan gani sa mga pag-ampo. Useless ang pag-ampo, useless ang pagsimba, kung wala magkahiusa. Gubot gihapon ang makitaan sa Dios. Munang importante gyud kung naamoy gisimba, naamoy simbahan nga diin mo nagsimba sa Dios. Kinahanglan gyud nga nakasabot ka sa doktrina. Nakasabot ka sa pamaagi sa pagdumala. Kay kung wala ka kasabot, unsaon aron masinati nimo ang presensya sa Dios nga maghatag nimo kalipay kalinaw ug magdala nimo katagbawan kay ingon ni David diha sa Salmo 18 bersikulo 11 Salmo 16:11 nga ang presensya sa Dios mo ituburan sa kalipay, sa kalinaw ug magdala sa tao diha sa katagbawan. Ang presensya sa Dios mo importante. Unya unsaon man aron mabati sa tao ang presensya sa Dios kung sa imong pagsimba sa Dios misud ka sa simbahan nga wa ka kasabot. Nagpasakop ka sa simbahan nga wa gani naanay mga reklamo ang imong kaugalingon kay wala dili lagi kadawat ang imong kasing-kasing kay nabag-o na guna. Like example, nabag-o na ang imong kasing-kasing, gibiyaan na nimo ang daan nga kinabuhi, unya mingsulod ka sa simbahan nga, uy, wa pa man ni mabag-o ning simbahan na. Daghan pa mang ang nagdala, nagkabit-kabit pa man. Like example, ana ba? Mabati kaha nimo ang presensya sa Dios nga kamo mismo diha sa simbahan wa mo magkahiusa. Muna niyon ko nga ay wag yun ay pulos. Ang advice ana, undangin na pangitag tigumanan nga nakasabot kas doktrina o pagdumala o niya anak ka mo submitar. Kay lisod man pud kaayo sige ra kag pangita hangtod mamatay. Unsaon pag pakita nimo sa kaugalingon nga do na kay gisubmitaran ingon nga gibuhat nimo ni Jesus. Kay sa atong pagkinabuhi sa kalibutan dili man gyud ta mabuhi mga kaigsuonan kung walay nag-atiman nato. Tinuod na. Naagay nag-atiman. Dili man siguro nimo makita in literal, pero dunay gipadala ang Dios imong kinabuhi nga nag-ampo para nimo. Nangaliw po para nimo. Dunay gipadala ang Dios sa atong ginabuhi. Sa ako nang gikaingon, dili lagi ko malig-on ug dili ko madasig, dili ko mahimong magsasangya o magtutudlo kung walay tao nga gipadala ang Dios. Kung walay tao nga nagsakripisyo nga mirispan sa tawag sa Dios, nga walihi na si Gideon at timanana sa Gideon, dunay tao muna nga mga kaigsunan, dunay gyud koy magtutudlo, dunay pastor ang akong kinabuhi. Muna importante nga sa atong pag-alagad
doon na tayo gisubmitaran. Unya, maunay gitanaw sa Ginoo, nagkahiusa ba ta? Kay kung nagkahiusa mga kaigsuonan, muuswag, mulambo ang simbahan. Munang giingon ni Pablo, nga kung ang tagsa-tagsa mulihok sa tagsa-tagsa nila ka obligasyon, mutubo lagi ang lawas ni Jesus. Naana sa Episo. Episo, Kapitulo 4, nanas 16. Tanawa. Episo 4:16. Diha kang Kristo, maghaom ang tanang bahin sa lawas o magkadugtong ang tibok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Busa kon mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini, ang tibok lawas mutubo og malig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. So ang source ani gugma. Unya unsay mga gikinahanglan o makalihok, kinahanglan magkadugtong ang inyong prinsipyo diha. Kay kun ang mga sakop sa simbahan wala magkadugtong, ang inampuan ana mga kaigsuonan wala magkaiusa. Kung wala magkaiusa, unsaon man aron mapabati sa Dios nga naa siya anang simbahan na. Kay ingon si Jesus, duha og tulo magkahiusa nga mga liyupo magampo naa sa taliwala. Muna nga ako'y muwali ko ana mga tao magtakmul-takmul unya magbugot-bugot musugod ko gwali unya magtakmul-takmul na undangon na mangita kog mga tao nga musabmitar kay mahimo manggungkawang akong sakripisyo. Mao ginay ako agyong nakita sa mensahe sa Dios. Mahimong kawang akong sakripisyo sa mga tao gahig ulo, sa mga taong gahig kasing-kasing. Muna akong nakita sa kinabuhi ni Moses, nganong wala siya kasulod sa yutang saad, tungod kay grabe ang ihang gitinguha nga maluwas gyud bisan ang gahig ulo. Grabe ang gibuhat ni Moses, tanawa ra gud. Samtang dito siya sa Sinai. Ingon si Moses, kung dili gani nimo pasayloon ang mga nakasala, may mga tawhana dili nimo pasayloon amahan, papasa na lang nang ako ang ngalan sa libro sa kinabuhi. Murag, kumbaga, mas nindapig si Moses sa mga makasala nga nang gusto niyang maluwas ba? Nga wala niya mamatikdi mga kaigsunan nga ang Dios naghatag og mensahe sa matag tao nga manubag siya siyang kaugalingon, dili kay okay, maimperno ning tawhana kay wala ni siya sangyawi o kumbaga wala ni gibiyaan ni siya sa iyang mga magwawali. Katong mga magwawali mo akong silutan kay tungod namatay ni siya nga nasala. Munang niingon si Moses kung mauna. Murag parang inana bitaw nga ingon siya nga ay, palaan na lang ng ako ang kuan. Ning ngalan sa libro sa kinabuhi kay mura madyapon og dili ni siya malaglag ni sila kay wala nako ni sila unongi. May paymuunong na lang ko nila. Parang inana bitaw. Ingon ang Dios, dili Moses. Dili nako papason ang ngalan nimo. Ang akong papason ang mga ngalan nga nakasala nako. Mo na giingon sa Dios mga kaigsuonan ngadto kang Moses. Apan pabilin gyapon si Moses mga kaigsuonan ming dumala sa mga gahi kay ulo. Ang nahitabo napuno si Moses. Sa dihang napuno si Moses, kinsa may nakasala? Si Moses. Mo na nga kamong mga pastor, kita mga pastor, kita ganita ng mga taong kahig ulo. Unya sugod nagwali, kanang kadawat tagos Ginoo ang uban diha magwali-wali na pero way respeto silang pastor. Ang ilang nakatunan ilan na noong ikumpetensya silang pastor. Unsaon man aron magkahiusa sa pag-ampo kung nakikumpetensya na kas imong pastor? Mao na nga importante gyud mga kaigsunan submission.
Mao na niingon si Jesus nga, kung unsay gibuhat ninyo sa ubos na ko mga igsuon, gibuhat na ninyo nako. But ipasabot, grabe ka importante kanang pulong submission. Kung pananglitan na anay bikil ang imong simbahan, kay ang gadala sa simbahan, utrosan nga nagbinuang, undang na lang diha. Pahawa na lang diha. Kana kung nangita kag kasiguruhan sa pagkinabuhing balaan, ayaw na lang yun pod kana bitawng makigdigi ka diha nga ikaw sakto. Ang problema sad mao ni sa ubang mga tao o Kristohano na nimbiya tuod pero sige ra pug libak. Namoy mga kaila diha nga Kristohano na unya nimbiya diha sa ilang pastor unya ning nangitag laing simbahan unya imbis magkat-on sa pagsubmitar gidala ang iyang kasuko, gidala ang iyang kalagot, gidala ang iyang pangmahay. Hari ko diri kay ang pastor na mo dito sige nagpanugid niya dili pa gyud matagbaw, i-post pa gyud sa social media. Di gyapon mabati ang presensya sa Dios. Magkahinay katig ang kasing-kasing. Muna nga, alang sa mga Kristohanong dugay ng nangalagad, dapat mumubuon na ka sa imong nasinatian nga dili maayo. Mubuon na ka niya, sugdi ang kanabitang pagpangalagan nga doon na kay gisabmitaran. O niya, sa imong pagsibitar, ayaw pod i-idolo. Ang problema ba pod nga grabe mapod ka idolo. Grabe kay mudahig sa pastor niya himan-himag na inay mga pagsulay, grabe mo pod ay mudaot. Muna nga, lisod kaayo kining pulong panaghiusa. Nya mao ebidensya nga nagkinabuhi tang balaan. Nya unsaon man kung wala na mahitabo sa atong kinabuhi, unsaon man nato pagkasiguro nga andam ta sa pagsugat sa Ginoo kung wala pa ta maka lingkawas ana nga kahimtang. Sayon kayo mga kaigsunan sabton nga naghiusa na mi pastor. How about kung dunay mga trials? How about kung dunay mga pagsulay? Ayaw siguruha ang ugma samtang naapakah karon. Ayaw paghisgot sa kahimtang sunod simana samtang wala pa mahuman karong simanahona. Itugyan hinuon sa Dios ang tanan nga magaproteksyon ang Dios sa tanang panahon sa imong pag-alagad kaniya. Nga ipadayon ang pagsabmitar o pagrespeto sa mga taong naghago sa imong pag-alagad sa Ginoo. I-bless ka. Muna nga kinimpulong pag-ampo nga panaghiusa. Kinahanglan na siya nga kanang tukion gyud na pag-ayo. Sunod nga mga buhat nga nagpakita nga nagkinabuhi gyud kang balaan, dili sa pagpangumpara sa uban, dili sa pagkanabitawng pagpakisusi sa lain nga tao, kundi sa pagpakisusi mismo sa atong kaugalingon. So naata sa gitawag self-examination. Kung maingon ta nga nagkinabuhi tang balaan, tinuod ba gyud nga nagbasa ta og nagkinabuhi sa pulong sa Dios? Kay useless ang pag-ingon nga nagkinabuhi tang balaan o niya absenta aning mga buhata. So alang sa mga bag-o nga nag-alagad o nagsugod diha sa pagsunod kang Kristo, ayaw gyud mo og kaluya, ayaw mo hunong bisan kung naamay kaluya sa pagbasa, ayaw gyud mo hunong. Kung naluya gyud physically ang imuhang physically luya ka sa pagbasa, ipos lang. Nya timan ilang kung asa ka dapit ni hunong. Nya sa panahon nga dasigon na sad ka or okay na ang imong lawas, kondisyon na, ipadayon ang pagbasa. Kay maunay usas mga ilhanan nga nagkinabuhi kang balaan nga mudala ka nimo sa pagkaandam sa pag-atubang nimo sa Ginoo. So muna yung mga ebidensya nga hinumdumi ang pulong sa Dios mga kigsunan maunay giya sa tanang desisyon nato. Walay laing mugiya nato dapat ang pulong sa Dios sa desisyon nato.
sa tanang adlaw. Kaya matag tao mga kaigsunan kinahanglan mangyong mo desisyon. Walay laing mo giya nato sa panahon nga kita mo desisyon, pulong sa Dios. Para dili ta masayop. Para puro panalangin ang mag-atang sa atong paglakaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Nindot bitaw kaayo mga kaigsunan nga maglakaw ta nga puro panalangin. Kabantay mo mga kaigsunan nga maglakaw ka diha o magbiyahe ka, magbaklay ka ba? Gawas karon kay magsakyanan naman. Sa una ba? Abisan kung karong panahon na mulakaw ka diha sa bukid nga di mo agig motor. Maglakaw ka niya makakita ka daghang bayabas, malipay ka mga igsuon. Oh, tinuod ba na? Kanang uy kadaghang bayabas. Unya makita kag mga tanom nga namunga. Moingon din ka nga, baligya dagoy na no, palita. Buti pasabot, malipay ka mga kaigsunan nga sa imong paglakaw, puro blessing ang imuhang makita. Kaysa maglakaw ka mga kaigsunan nga makakita kag tanom nga, uy, puyasot man. Pag abot dito, uy, nangulo-kulo man. Pati erong panahon na, gitabang agdulon. Mura og magubot ang imong nauna, murag lain, dili maayo ang imong pagbiyahe. Pero kung maglakaw ka mga kaigsunan, makakita kag mga humayan nga nindot kaayo og pagpamunga. Unya, bisag dili gud imo ha, malipay ka oy. Unya abot sa unahan pagkanindutas mga kaymaisan. Unya pag abot sa unahan perting daghan ang nanganig man ni. Unya sampiton ka, dai man ni o, dai man ni ma'am, mapagkaninduta. Di ba lindot kaayo nga maglakaw ka mga kaigsunan nga sa imuhang pagpuyo sa kalibutan puro panalangin. Nya walay laing nga gikinahanglan buhaton, kinahanglan insakto ang atong desisyon. Kunya ang makatabang nato sa atong pagdesisyon, pulong sa Dios. Aron na tay pulong sa Dios. Basa ka sa pulong sa Dios. Munang diri sa atong programa mga kaigsunan, wala gitan-aw kung unsay imong doktrina, unsay imong simbahan. Nagwali ko dili tungod kay duna kay doktrina. Nagwali ko tungod kay gisugo kus Ginoo para matiman ka. Muna nga ayaw kalimti ang buhat nga nagpakita nga nagkinabuhi tang balaan, nagbasa gyud tag Biblia. Seryoso gyud ta nga nagbasag Biblia. Dili lang kay nagbasa ka kay estudyante ka sa basic pastoral, nagbasa ka kay naa kay training, inya human na sa training, nga mga abog-abog na po ng Biblia, useless ang imong training. Ayaw basaha ang Biblia kay gidasig ka. Basaha ka kay anak kas Ginoo. Muatubang ka sa pagbalik ni Jesus. Maunay rason kinahanglan mo basa tag Biblia. Maunay mga buhat mga kaigsunan nga tinuod nga nagkinabuhi tang balaan sa ingon andam ta sa pagatubang sa Ginoo. Sunod nga nagpakita nga nagkinabuhi tang balaan, paglikay gyud sa sala. Ug usas mga pamaagi nga malikayan nato ang sala, kinahanglan magsultitas ka matuoran. Aron makasultitas ka matuoran, dapat ang pulong atong gibasa atong gibutang sa kasing-kasing. Dili kay ipangumpara nato ni bisan kinsa. Ibutang nato sa atong kasing-kasing kay si Jesus miingon, kung unsay naa sa atong kasing-kasing, maunay mo gawas sa atong baba. Kinahanglan gyud mga kaigsunan, likayan gyud ang sala. Usa sa mga pamaagi nga malikayan ang sala, ayaw pabori or ayaw labani, ayaw dapigi ang sayop. Ayaw dapigi. Unya, ayaw pakigkuyog sa sayop. Kung nangalagad ka, nakakita ka nga dunay sayop, ayaw pakikuyog. Kay magkasala man ka. Imbis daigo nimo ang Dios ang imuhang buhaton, sige na noong kagpamantay. Nya, sige kagpamantay, panalanginan ka sa Ginoo ana. Dili. Kay kuan man ang imong kasing-kasing dili naman kalipay. Kaguol naman. Kasuko. Unya mo tubo din ng garbo.
na ng pangupara. Kisa alkansi, ikaw rapod. Mana nga, speaking about paglikay sa sala, pagsultis ka matuoran, ayaw pakiguyog or ayaw paburi ang sala. Ayaw dapigi ang sala, mga kaigsunan. Nya, kasagaran na ba, kanang mga iday taglaban sa ato ang pagbati. Like example, pastor, naikog manggugo pastor. Pastor, maikog ko kay kuan manggod pastor kanang siya manggod ang gigamit sa Ginoo nganong katikang ko sa pagpangalagad. Na maura na kadaot kanang kaikog ray makapaimpierno. Dili na maayo, mga kaigsunan. Barog ka nga maisugon. Ayaw pag tinalawan. Nga ang imuhang hinigiban ang kaikog. Dapat ang atong hinigiban ang presensya sa balang espiritu. Nga mubarog yun ta. Doon na yun tayo kaisog nga magkinabuhi sa pulong sa Dios. Kumbaga, ang pulong yun sa Dios mo'y matuman. Dili ka ng ato ang imusyo kaikog lamang. Nag-antos na lang ka sa pagpangalaga. Nalasimba diha. Bisag makakita kag sala, kita kag sayop. Kung ang uban, moingon po, adi na ako musimba, oy, mura mas yapo, musimba ko, makasala mangyapon. Nasamot na. Dili na kaandam sa pag-atubang sa Ginoo, kay dili na nimo makitaan ang mga ilanan nga nagkinabuhi kang balaan. Mao na nga, likay gyud ang sala. Ayaw pabori ang sala. Ayaw dapigi, ug ayaw pakigkuyog sa sala. Pag kinabuhing matinudanon. Muna'y mga ebidensya nga nagkinabuhi kang balaan. Gibarugan nimo ang kamatuoran. Isangyaw nimo ang tinuod nga kinaiya nga nagsunod kang Kristo. Muna'y giingon ni Apostol Pablo diha sa unang Pedro, mga kaigsunan. Naam na siguro nis 1. Unang Pedro, Kapitulo 1. Versikulo 15. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pag balaan kamo, kay ako balaan man. So ayaw gyud kuyog anang sala. Ayaw pagkikuyog ang mga tao nga nagkinabuhi sa sala. Na ay mga tao nagkinabuhi sa sala, adto noon ka kuyog-kuyog unya. Pagigsuod noon anang pastor nga nagtinarong. O na nga, problema pod kung dili ka madinawaton, kung sige kag kaigo sa wali sa pastor, niya na kay garbo, siyempre, mura kagito ni mong pastor, maahat kag kuyog-kuyog anang mga taong hinginom. Mao na nga, importante gyud, mga kaigsunan, magkinabuhi gyud ta nga balaan. So muna'y mga ilhanan nga nagpakita nga nagkinabuhi kang balaan. Sunod, mga kaigsunan, nga nagpakita nga nagkinabuhi tang balaan, kana bitang andam ka kanunay sa pagpasaylo. Nya doon na kay pagpakabana. Una sa tanan, sa imong kaugalingon o sa imong Pinoyanan, ngadto na sa imong simbahan. Kanunay kang naa kay kanunay pagpasaylo. Dili sayon ang paghatag pasaylo kung wala nimo pahari ang Ginoo. Unya, dili pod nimo ma-release ang kapasayloan kung sige ra kag simba diha, sige ra po kag kuyog anang mga tao magkasasala. Maghuot imong dughan ana. Mao na nga, kung maghiskog kag ipasaylo, likay na. Imo na siyang kanon kanang ilaylo, kumbaga. Unya, buhat sa mga buhat pa nga nagpakita nga nagkinabuhi kang balaan sa ingon, andam ka sa pagsukat sa Ginoo. Kanang naa kay tinud-anay nga pagpangalaga dihas imong pabalay. Imuhang panimalay ba? But ipasabot, imo gyung gitinguha nga ang tibok panimalay makasimba, makaalagad og Dios. Ayaw ibutang sa imong unag kasing-kasing nga maghari ng kasuko ang mahitabo mo, ingon na lang ka na nga, bahala na yahanay bitaw kaluwasan ng tao.
Dili na siya kinaiya sa mga taong balaan. Ang kinaiya sa taong balaan, doon nagyampong kay kahingawa, kaakuhan, sa kinabuhi diya sa imong Pinoyanan. Like example, imong bana, imong asawa, imong mga igsoon, imong ginikanan, imong yun ang agnihon, ma, nimbata. Balag mo singka, sunod Domingo, muingon gyapon ka man, nimbata ma. Hangtod mo abot ang panahon nga mapulan na sa siyang singka. Nya naaman ay mga pagsulay, or dili lang pagsulay ka, wala man mga lagad. Naaman ay mga disiplina, kay imo man ang giampos Ginoo. Una din ay mga bulubaltian. Nya na may mga baliktad kay utok. Moingon nga nagkasakit ko kay giampo dagway ko aning tawhana kay dili lagi ko mukuyod og simba, so baliktad kay ang utok. Unya makadungog ka, pailob lang yun. Ayaw ra gyud kaguol. Ikaw mo adjust, ikaw mo sabot kay ikaw may naas ka matuoran. Maunay kinabuhi nga tinuod nga nangalagad nga nakinabuhing balaan sa ingon andam ka nga moatubang sa Dios. Kay unsaon nimo pagkaandam sa pagatubang sa Ginoo? Unya naa kay giampos Ginoo nga Lord, maluwas na siya, madala na nako sa simbahan. Unya nakadungog ka nga. Giampo ko nimo no para magkasakit kay di ko mukuyog nimo simba. Unya nasakitan noong ka. Sabtas siya. Inagod nga amo abot rang panahon nga makakuyog ka. Ang tinuod, wala ko magampo para magkasakit ka. Giampo ti ka nga magkuyog ta. Kay ingon ang Biblia, duha og tulong nga magkahiusa, naa siya. Ana ang pagpangaturungan. Ha? Kay naa man gyud na, di man gyud na mahitabo mga kaigsunan nga mga maayo ang ilang hunahuna kung wala pa na sila sa Ginoo. Kalisod pug kaayo nga ikaw na nas Ginoo, ikaw pay lahig mga hunahuna. Mauna nga sa ato ang pagpangalagad mga kaigsunan, dapat nagpakabanata sa atong Pinoyanan. Kaya atong hisgutan ni ang sulat ni Apostol Pablo, dautan pa ang mga magtutuo nga walay pag-atiman sa balay. Unang Timoteo Kapitulo 5:8. Mauna nga buhat nga nagpakita nga balaan ka, nagitiman ka sa imong pamilya. Nya imong pamilya na ang gunay wala mga lagad sa Ginoo, mubarog po silang doktrina, pailob lang. Pailob lang. Padayon lang. Nya sunod Domingo dad-an na pod. Pa, unimbata pa. Ma, nimbata. Amo na among gibuhat sa ako ang asawa. Nya ang iyahang pamilya, iyahang akong ugangan, tibuok nga akong ugangan, nanimbag yun. No? Lipay kay mi, ako malipay kay may mga kaigsunan nga ato mga ginikanan bitaw magkahiusa nga manimba. Pagkaninduta. Nga naman, dili manggod mo pakyas ang Ginoo sa mga saad. Nya akong nakita, giatiman gyud si ang akong ugangan, giatiman gyud sa ilang mga anak. Ang ilang pong mga anak, kinahinay po gyud nga lagad sa Ginoo. O niya, nagbasa na gyud sa Biblia. Siguro ang ubang mga listener karon nakadungog man sa atong programa, atong hisgutan diri sa atong programa Pulong Mong Kinabuhi Ko. Sila gyud mismo makatestimony nga pertigyong lahia og dako kay diferensya ang taong wala nangalagad kaysa mga lagad. Kay ang mga taong nangalagad manggod, maatiman manggod ang ilahang mga ginikanan. Pero katong mga tao nga wala mga lagad, magihanay man nagpintahanay. Magihanay na sila og kana bitang duso-duso anay. Moingon na nga, ikaw na po'y kuan dito, patsikap, ikaw na po'y kuan dito, atiman. Magkwintahanay naman na. Pero kanang mga anak ang pareho nangalagad, makakita sila sa ilang ginikanan nga kanang nanginahanglan sa ilahang pag-atiman. Mag-ihanan na sila dalag banalangin. Moingon na, ma pa, di ay kuan pa. Pagkanindota paminahon. Maunay tinuod mga kaigsunan nga nagkinabuhing balaan. Dili kay musimba, nindot kay ilis, puti kaayo gika sa sipatos, hangtod kalo, puti kay balaan. Unya wa gani relasyon diya sa pamilya. Garbog kasuko maoy naghari. That is useless ang sakripisyo. Giunay rag ilad ang iyang kaugalingon og dili gusto ang Ginoo nga usa ka. Munang gidala ka diri sa programa ang Pulong Mong Kinabuhi Ko para mahanay ang atong ginabuhi.
Sunod nga mga buhat nga nagpakita nga balaan ta aron andam ta sa pag-atubang sa Ginoo. Naningkamot gyud ta nga nagkinabuhing matarong. O niya walay gitaguang dautan. Kay dili man gyud ta katago pod sa Ginoo bisan unsa. Kinahanglan nanganabuhi ta nga walay pagpangnikas, nanangabuhi ta nga walay pagpanglimbong, trabaho nga wala gyoy oras nga gikawat. Kay nakit-an ba sa Ginoo bisag asa ta. Kung asa ka na narbaho, nakit-an ka sa Ginoo. Dapat dili ka kantigong manikas, dili ka kantigong mangawat. Maunay mga tao nga naningkamot sa pagkinabuhing matarong or nagpabilin sa kinabuhing balaan. Walay dautan nga gitaguan. Dili kay huli kay ka diha sa Biblia sa simbahan, dito di as imong Pinoy-anan sa inyong relasyon sa inyong kaminyoon doon na kay tinaguan. Ang tinuod ingon diha ang kamaturan maghatag kagawasan. No saon man paghatag kagawasan kung doon na kay gitaguan sa imong relasyon inyong pagkamagtiayon. Ya kisa na mo po'y maalkansi. Ikaw ra pod mo nang gawas gyud diha. Dapat wala tay tinaguan nga sala. Labi na gyud diha sa inyong kaminyoon. Pag tinabangay mo, dili kay magpabaga na lang og murag ni simba niya tinuod ay wa kasimba. Sama sa wali ko diri nga magtiayon, nagiday nangutan na pastor kanang saon man ako ni pastor nga kining pastora diri nga kining iyang gidaldala dili man iyang bana. Unya nangay ra ba na kog tabang unya maluoy ko pastor. Kung imo na siyang tabangan, nakig-abin kas iyang sala. Kabalo ka nga sala ang iyang sitwasyon, imo pag yung itabangan. Nganong dili man kamutabang anang mga nagtinarong para matakdan kas mga kinabuhing matarong. Mao na nga ayaw ipasangil, ayaw gamita ang kanang kanang kaluoy. Ayaw himo ang hinigiban para kunuhay ka nga nakabuhat og maayo. Sunod nga mga buhat nga nagpakitang balaan aron andam ka sa pagkatubang sa Ginoo. Idukara pod ang imong mga anak sa Biblia. Idukara sa pagpangalagad sa Ginoo, dasiga pod sa mga instrument di simbahan. Dili kay imo ra pong pasagdahan na ay mga ginikanan nga maay mo sayaw-sayaw diha sa simbahan. Unya ang anak pasagdahan dili diri sa amo ha. Kamong naminaw nga atong mga kaubanan diri dili mo gipasabot nako na kay gimonitor man nako tamo. Ang ako ning giskutan dili ni pag-ingon nga gidayeg tamo. Bless lang gyud kayo ko nga nagdala ninyo. Kaya kung nakita nga sa inyong bisan sa inyong pagsugod sa pagsimba bag-o pa mo dias pagpangalagad naningkamot mo nga nagkatuon pag-ayo. Mao na nga atong nakita nga ang atong panag-uban giubanan og gibless sa Ginoo. Gani kagahapon kagabi ning tawag na ang gitawagan na ni akong asawa ang tigtauray o glass no. Salamat kayo. Nga karong Biyernes o Sabado nanay glass atong simbahan. Inya kuan biya ang glass biya tag 3,000 man to ang giingon matag bintana. Kuan 21 kapin ang mabayran sa glass pero gipreparar na sa Ginoo tanan. Inana ang Dios nga nag-uban nato. Muna nga bless kayo ang kinabuhi sa tao nga nagtinuod yun nga nagkinabuhing balaan. Ang mga buhat nga ato karong isgutan dapat ato nang makita. Doon na tayo pag-edukar sa mga anak. O, kamong mga bag-o pang nangalagad ayaw yun ninyo ni ilaylo. At timan na yun ang inyong mga anak. Kay i-bless yun na sa Ginoo o niya mahimo ng kaabag sa mga panginahanglan ninyo kinabuhi sa unahan. Dili na sila mag-away-away o dili na sila magkwintahanay unsa ang ilang natabang sa inyong kinabuhi. Kay gi-bless man na sila pag-ayo.
Sunod nga mga buhat nga nagpakita nga nagkinabuhi kang balaan singon andam ka sa pagatubang si Ginoo. Kanunay paningkamuti og pabilin diha sa pulong pagkamatinud-anon. Aron magpabilin ka nga magkinabuhi kang matinud-anon, pagkikuyog sa mga tao pong matinud-anon, naningkamot ka nga na magkinabuhing matinud-anon, unya nakikuyog po ka sa mga dili matinud-anon, matakdan ka, maimpluwensyahan ka. Unya moingon ta nga kinsa may mo impluwensya nila kung di ko makikuyog niya. Dapat sila mo'y makikuyog nimo, dili ka ikaw mo'y makikuyog nila. Hulata sila nga sila'y musunod, dili ka ikaw musunod para matabangan nimo sila. Ikaw mo'y malakan si anak. Muna nga, kitang mga Kristohanon, kung naakay pamilya nga di pa Kristohanon, kunya manabo sila, manugal sila, kunya mukuyog-kuyog ka para matagdan sila, ana ikaw na no yung tagdan, anak. Mo anak man na nga, kuang ko kanang napildi ko ron kanang putanga ko diabe. Unya kay ni kuyog man ka. Kay naningkamot lagi ka nga makapatakod ka. Amo yung ka, sige di ako'y gamay pero ayaw saba ah. Saba. Unya mulipay man na makadaog. Nya pakanon man ka. Mandugay mo yung bitaw no nindot man din makadaog makakaong-kaom. Munang ayaw gid pakikuyog sa mga pamilya nimo nga wala pa sa Ginoo, ayaw pakikuyog. Dapat hulaton nimo sila nga sila yung makikuyog nimo. Para ang imong pagkamatinud-anon magpabilin niya. Munang niingon diha sa Biblia, ayaw undanga ang panagtigom sama sa gibuhat karon, sama sa gibuhat sa uban. Hebreo kapitulo 10, 25. Naana diha. Ang problema kay wala kasimba kay ningkuyog ni mista, kasimba kay tuwa dito. Kay gusto lagi nga may nalang matakdan sila nato. Na ikaw may matakdan kay ikaw may nikuyog. Munang magbantay gyud ka. Labi na kung Kristohanon ka. Unya moingon ka nga kinsa may magpatakod nila di ako. Kuyog ko nila, Pastor Gideon, kuyog ko nila kay kuaning kanang para matakdan sila nako. Unya moadto na sila sa mga beerhouse. Unya ikaw pagyud ka kasuway tawag beerhouse. Unya didto na ay mga lingin kay mga paa. Nah, di nakakatulog inig uli. Kinabaguhan ka. Sunod Domingo mo ka, Pastor. Di lang ko kasimba, Pastor, kay naamin lakaw, gusto ko nga pasangyawan ako sila, Pastor, nga nisugdan, ipri ko, Pastor, ipri ko, Pastor, ha? Nga makasangyaw ko nila nga akong pagsangyaw, unsay nasangyaw nga imuno na to nas paa. Mauna mga kaigsunan, ayaw pagkumpiyansa. Ayaw pagkumpiyansa. Ayaw pagkumpiyansa. Kinahanglan ka, antigo kang mutabang sa tinuod nga nanginahanglan. Pero hulaton nimo sila. Hulata sila. Ayaw itanyag imong kaugalingon nga makikuyog sa mga taong dautan. O niya, sunod mga kaigsunan, magpuyo ka nga dili ka mutuman sa lihok sa kalibutan. Ayaw og tuman anang mga lihok sa kalibutan. Like example, nangalagad na kas Ginoo. Unya nakadungog kag mga tukar nga murag makapaigking-igking, makapapukaw sa imong kinabuhi kaniadto. Nangalagad kas Ginoo niya imong mga tukar diha. Kuan, sabaka diri, sabaka dito. Saon pagtubo nimo sa pagpangalagad aron magpabilin kang magkinabuhing balaan kung ang imong mga tukar diha pangkalibutanon. Imong mga tukar diha mga bag-o kaayo pero kalibutanon. Nya mo ingon dayon ka, Pastor, dili man ning kalibutanon, Pastor, kay naghisgot man ni sigugma. Di gyud nimo matabangan imong kaugalingon. No sa giingon sa mensahe nga atong nahisgutan sa miaging natong
programa, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ipabago hinuon sa Dios inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong pangunauna. Buti pasabot una ang mga buhat para sa Ginoo, dili kanang buhat nga sa kalibutan. Nya labi na kung na kay mga drama-drama diha sa teleserye diha sa TV nga gisundan, pilia po ng mga salidi das TV o kaha mga drama diha sa radyo katong naa sa mga bukid o kaha sa mga vlog diha sa cellphone kay naa naman ta sa pinaka-high-tech nga panahon nga ang salida na nasa cellphone. Likay mga kaigsunan, kinahanglan magpakita ka nga balaan at ubangan sa Dios. Dili ka magpahiyon sa pamatasan sa kalibutan. Akong kadasig ninyo, mao ni, magkinabuhi tang balaan sa atong kaugalingon, diya sa atong Pinoyanan, unya, ipakita na ito gyud diha sa Ginoo, dili kay sa mga tao, nga naagyud tas buhat, na may tagbuhat, may tagbatasan, unya, priority na to ang Ginoo, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Kay, ang Ginoo, dili siya magtanaw sa atong karatula, atong doktrina, tanaw niya kung naandam ba ang atong mga buhat. Ang ngayan ba ni nga makasulod og langit? Andam ba ta mga kaigsunan, ug dili lang sa atong kaugalingon kundi dili sa atong Pinoyanan. Munang usas mga pangutana mga kaigsunan, kitahanglan nimong bantayan. Ako ning ipangutana nimo. Ninyo karon. Samtang nagtiyong ko sa akong mata. Ako sa ning tatingog gagamay mga kaigsunan. To ako sa ning tagaan og pagtagad ang request kanina to magpadayon. Samtang nga magtiyong ko sa akong mata, unya pangutan-on tika, pangutan-on ta mo. Inigtingog sa katapusang tingog sa trumpeta o inigtingog sa katapusang trumpeta. Andam ba ka? Andam ba ka sa pagsugat sa Ginoo? Ang awit nga gi-request karon mga kaigsunan na magpadayon. Susiha ang imong kaugalingon, kinahanglan kining gitawag self-examination ato ning makitaan sa atong kinabuhi. Nagpadayon ba ta nga mapailubon? Nagpadayon ba tang mapaubsanon? Sugti diha sa pakigsusi. Nagpadayon ba ta nga nagkinabuhing tarong, maayo, balaan sa atong pag-alagad sa Dios? Ayaw tuguti nga magkinabuhi ra kang balaan, magkinabuhing tarong, Domingo lang, kundili 24/7, 24 ka oras sa matag 7 ka adlaw, sa matag simana. Mga igsuon, pamalandungin kini pag-ayo ang atong pagpangalagad, dili usa ka butang nga kinahanglan kang mo relax. Usa kini ka kahimtang mga kaigsunan kinahanglan na agyud ang pagkaseryoso ug pagkamatinud-anon. Ayaw ikumpara sa uban ang unsa may imong nakatunan. Hinuon itudlo kini sa uban. I-share kini samtang makahimo pa kanining tanan. Akong balikod sa pagpangutana. Kung inigtingog na sa katapusang trumpeta nga mubalik umunaog na si Jesus, andam ba ka? Yes, andam ka. Kung ang mga buhat nga ato karong hisgutan nga nagpakita sa pagkinabuhing balaan, sa imong pag-examine karon sa imong kaugalingon na anak, moingon kong congratulations. Malangita. Og ayaw tuguti nga ikaw ra. Hinuon, ikuyog ang imong pamilya. Samtang may panahon pa. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami. Kaya imo kaming giatiman o giamuma sa imo mga pulong. Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pagdasig ka namo, pagtudlo ka namo. Imo kami gitudluan kanunay. Nya kini nagpakita nga kanunay kang naguban ka namo.
Salamat o Dios sa walay hunong nimong paghiya o pagtudlo sa mong kinabuhi. Na kung unsa may among nadunggan kami imong tabangan sa pagtipig niini o pagkinabuhi samtang na pay panahon. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga silang pagpuyong Kristohano kanunay silang magmadasigon. Kanunay ning mahitabo silang kinabuhi kay ikaw managawat tabang kanila sumalas akong ipangayo kanila. I declare blessing ang kaming tanan Ginoo magkapadayon sa imong mga saad kami may kasiguruhan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato. Oras atong programa alas 7:22. Unya magtagbo mi karon kay amo ang iplina ang simbahan katong stage kay amo nang taurag binil. Unya hinahinay na po na kong hinahinayon na gyud nako ang simbahan. Karong simnahuna masirado na gyud ang simbahan unya mabili na nato ang ato ang mga instrument dito. Amo na hinahinay na sad taog pangayo gyud sa Ginoo nga makompleto ang mga sounds labi na gyud makakuan drums na ako ang gipangayo sa Ginoo. Kini inyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning. Ang adlas. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.